Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, mingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga dili kayo daling dawaton sa atong kasing-kasing o hunahuna kana gyung isalikway ta sa atong sa tao or mga tao nga atong gilauman nga maoy mutabang og mudawat nato. Nabang nag-expect ka ba nga siya maoy imong kasandigan panahon sa imong problema? Nya ang resulta hinoon isalikway na noon ka, daghan kay naghikog ana. Kamo okay ra na ninyo? Kanang asawa ka, naglaom ka sa imong bana nga maoy mo atiman nimo o nya ang giatiman ang silingan na hinoon. Ganahan mo na? Oh, anong di man mumutingog? Ikaw anak ka, naglaom ka nga ang imong papag mama maoy imong kasandigan panahos problema, gitamparos na hinoon ka, tungod lang kay namabdos ka nga bata pa. Imbis ni sumbong ka kay pertingguula, kay wala sa katungaha sa imong katungatukhang nimo. Nya gitamparos na noon ka, gikulata. Daghang kay naghikog anay, kay di na madawat. No? Muna si Jesus karon nagpakita siya og usa ka nindot kayong example. Padung na siya sa Jerusalem kay nahibaw siya nga patyon siya didto. Maotong nihangyo siya mga tinun-an nga anhaara ng usa ka balangay diha sa Samaria kanato agianan kay mo standby kog kadiyot. Kana bang makig-istorya lang unta ana. Oy, kaning taga Samaria kay kontra Manila ang mga taga Jerusalem. Nya si Jesus padong mas Jerusalem, ilang gisalikway, wa nila dawata si Jesus. Mao to ang iya mga tinun-an si Santiago ug si Juan. Niingon nga pauwanan na tog kayo Lord, aron mga matay na sila, wa sa na nila batasan, ana ba? Ingon si Jesus ayaw diha. Ay panghilabot ana nila. Dawata lang na nga gisalikway, padayon ta. Yang ano mang nakahimo man si Jesus sa pagdawat aning rejection. Nganong dili man niya lisod dawaton ang rejection, ang pagsalikway. Kay bawo mo ngano?
Maura ba niya itong dagkong problema karon? Dagko kay tagasto anis mga psychologist, kana mga counselor, bayad yun. Kay stress kay ko, nagdepresyon ko. Ana, ibig nga nung nakadawat man si Jesus? Wa mo kibaw? Ha? Tubag? Wa? Wa sa no? Oh, parihata. Wa, pulo sa tawa kay ba? Ato lang yung bana-banaon. Nga nung nakadawat si Jesus, tungod kay na kondisyon ang iyang hunahuna nga magpakamatay para sa tanan. Nagpakamatay siya para sa tanan. Nya, mag-uol day kang iriji ka, magpakamatay manggay ka para sa naanang tawhana, anang mga tawhana, nya mag-uol na hinong kang i-reject. Mao bitaw na nga inigkasal sa kanibitang banag asawa, kamo ba laki ug babae ba kanang kaslon mo namo, unsa may inyong isaad diha nga gikondisyon gyud ninyo ang inyong unahuna. Nindot kay na inyong saad kana bang conditioning ba? Ambot og na kondisyon ba sa inyong unahuna kay mura ra ba sa gayaw-yaw lang wa sa unahuna. Unsa may inyong gikondisyon diha? Sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kasakit, sa to? Sakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, hangtod ang kamatayon mobulag kanato from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Mao na inyong conditioning. Onya karon inig-abot na dito sa kaminyoon og tamparoson kas imong bana, makigbuwag day ka. Og na kondisyon jud kag maayo mayo ka. Kamatayon manggay mo atong gisaad kanni pa ba nga tamparos ra. O di ba? Ana. Ikahibaw nimo bana ka ang imong asawa nangabit di ay ingka for better or for worse until death manggani kanni pa ba nga buhi ra gida lang pare. Ang kuya gidas pare may lang kay si pare ana ba kung nakondisyon ka ana di ka masuko, di ka maguol ug mao na mulungtad ang relasyon, dili mabungkag. Karon porti natong daghanang broken families, no? Kamo wa pa mo diha mabroken la sige tubag. Sige na ba sa mong simba-simba niya, di mo dawat sa bana, di mo dawat sa asawa, gibuwagan. Di abta ko'y gimisahan nga mga kuan ba, grupo nga daghan day kay adto nga buwag sa bana, niya mga Diyos noon kay tanan ba. Nako, kumusta mang inyong relasyon sa inyong mga bana? Gipanguli na namos Ginoo pader. Nako mga naong biya ninyo. Gatuog yun mo makasod mo sa langit o wa mo'y maayong relasyon sa inyong bana, patay mo impierno mo. Sag unsaon pa nyog luhod-luhod dinhi. Nya gadumot kas imong bana tungod lang kay nangabit, gidumtan pag imong kabit, usa lang gani ka tawo imong dumtan, wa na impierno na ka. Duha pag yung kabuk imong gidumtan, perting impierno ha. Higugma na silang duha o. Bahalag sila wa mahigugma nimo. Sama ni Jesus ba? Nahigugma ra siya sa mga Samarianhon, bisag wa mo kana gani higugma niya. Langit dayon. Anong di man mo muuyon sa akong isulti? Mura man mo hinog na bugatan? Lisod yun kayo? Mauna si San Lorenzo Ruiz di Manila. Iyang gipakita nga andam siyang magpakamatay para sa tanan. Dili lang para sa mga Filipinos, apil pod para sa mga Japanese. Di lang para sa mga Japanese, sa tibuok yung katauhan sa Dios sa tibuok kalibutan. Pakamatyan ko ni. Maunang bisagi torture siyag maayo, wa gyud mo atras, do na pagani siya gisulti nga porting nindota. Tanawan ng iyang gisulti. Hinaot unta makamemorize taan bisan na lang i-paraphrase na lang nato. Ningon siya dinhi, I shall die for God, and for Him I would give many thousands of lives if I had them. Wamok sabot ato no? Atong binisayon.
Ako magpakamatay para sa Ginoo ug para kaniya akong ihalad ang akong kinabuhi bisan pagtagaan ko og 1,000 ka kinabuhi kung ugaling mantagaan ko ihalad gyapon ako nas Ginoo. Kita kusog itang manalipod sa atong kinabuhi. Di kita gustong ihalad para sa Ginoo sa atong isikataw. Pero si San Lorenzo, bisag tagaan pa siya 1,000 ka kinabuhi, ihalad gid niya sa Ginoo. Pasabot, bisag balik-balikon pa kog martir 1,000 times, ako nang dawaton. Maunay murag pinakaminsahe niya. Mao sa na ang mga asawa o mga bana sa inyong kaminyoon, mamartir baya gyud mo. Ako sa day, sa akong pagkapari, wa sa day ko mamartir. Kana bang masakitan ka ba? Kanang pasakitan ka or masakitan ka? Wa di mo ana day. Oy. Mga naong ninyo. Sus. Sa naong palang nyo daan, sakit na tanawon, oy. Nya mo na imong sudongon kada adlaw. Sus. Nya kamo mga hinimbahon pagay mo. Labaw na tong inyong mga paris kinabuhi nga way simba-simba. Napagi inyong mga anak ng gawas, 14 tapulana. Sus, kanang kasakit. Mamartir ka, we. Kami sa di ay igtanaw nimo nga wa gyud kayo kolekta. Martir sa kay dupan mo. Sus, binusas kolekta. Sige tagpamaligyag slots, minus kayo halin. Pero karon bitaw dako-dako na taghalin. Dako taghalin eh. Pila naman itong halin diri. Makapa-dasing sa diri. Atong halin 21,849 na. Di ba? So, nindot na kayo. Pero duha na lang ni kaadlaw. Karong pizza 30, i-close ta na ni. Napay nahibilin nga 7,651. Gahapon, ingon man ko ato, 1,000 challenge. 8 pa man to gahapon, 8,000 pa man to. Nako, di ba ingon ko, kinahanglan na tag 8 ka tawo nga mopalit og tag 1,000 slots. Hangtod karon wa pa gyud ni palit. Pero sakdi lang ni os-os masad kadto ding namalit og tag 1 slot, 5 slots, 10 slots, di ni os-os gyud. Karon 7 na lang. So kinahanglan na lang tag 7 katag 1,000 slots. Kisay mo punit diha sa 1,000 challenge. Wa gyud si kog follow up sa akong mga text. Ni sakit na lang ako matag binasa wa gyud 1,000. Ningon tingin nga suluha oroy pa diri kadako na nimong halin. Sige pa jud kag pangayo. Di man gud ni ato pagtiwas man unsa man pagkatiwas anang gitukod og dili ni nato makuha ang budget nga mao man ay giset nga kuan cost of construction. Bisan pag moingon ka nga ay 3,000 slots na malay nahibilin. May mahuman di ito nga mao man ay budget. Di gito mahuman. Ato ginang bayro nun. May pag-ato na lang ng paliton karon. Ngayon unya pa man nimo abutan kas kamatayon. Di na hinoon ka makabayad, hinoon sa imong tag ihahatag ng kasunod lang na. Anya makaabot pa day ka ugma. Karon yun. Tiksi dayon ko. Pader. Angkon ko 1,000. Katubitang ni palit nato dinig 2,000 slots. Inomdom ato tapong i-announce. 2,000 slots. Karong adlaw nag-celebrate sila sa ilang 25 years in marriage. Atong iampo ha. Di lang ako ipailangan kaya di man siya gusto nga maibawan sila. Pero karon 25 years na sila sa ilang kaminyoon, wa sila'y anak. Wa hatagis Ginoong anak, 14 buutan na. Active kay sa simbahan. Muna dili man ni sila dato, matawag naman ni nato sila middle class, pero nipalit og 2,000 ka slots. Ato kang pakpakan Ginoo tungod ani. Iampo nato na sila magpadayon sa ilang kabuutan og sa pag-atiman sa mga daghan kay mga tao labi na gyud sa ilang mga sakop diha sa ilang negosyo. Grabe kay silang mupangga sa ilang mga katawhan, sa ilang mga trabahante. Yano kay silang kwan. Kagabi ako to silang gi-congratulate nako kay magpamisa lagi sila karon. Ako lang gining special mention. Di man jud ko tig-mention dinhi og pamisa, pero kani i-mention ko ni ang ilang pamisa
nga nagpasalamat sila sa ilang 25 years. Kay kuyawan mangugug mag-mention ko dinhi sa kanang mga pamisa kay moingon sa nang uban niya, kami sad pader i-mention. Ako sang ingon palit sa bug 2,000 slots. Ako mo i-mention. Abisag 1,000 lang. I-mention ta mo dinhi. Basta mo palit mo ana 1,000 slots. So mo gini special gini na ko silang gi-intention niya ako silang giingnan kagabi nga kana ganing congratulations ugma i-mention ta mo sa akong misa sa ayaw lang taong amungan pader nako lagi di lagi inyongan ang inyo lang gibuhat sa simbahan. Dili wa sila mo palit og 2,000 slots para aning parokya nga akong giatiman kung dili para sa Kapilinha de Fatima nga atong gitukod sa Archdiocese. So ang ilang gugma wa nako wa sa akong parokya kung dili sa simbahan. Pagkanindot nga kinaiya, no? Nya wa tugahig anak. Nganong wa man tagaig anak sa Ginoo nga naa man sila ikagasto, mga buutan sad kaayo, maampuon kaayo. Ni ano'y mga buangon nga way gikagasto, gapusot-pusot ang anak, lain-lain pag yung amahan. Maka suot lang kadiyot sa hagunoyan, igawas suka-suka dayon. Ni ano'y pinahimutang suod sa 25 katuig, gipangkapoy na lang tingali ni sila, wa ginoon. Nagani uban gapalaygit na, na uban porting pamasok anang ayudi, siging inom anang pills, ni ahinoy sigig luhod sa Ginoo, sige pag-atiman simbahan, wa tagai. Ngano man, kay ang Ginoo ra gyud magbuot. Dinhi nato makita unsa ang gahom sa Ginoo nga dili gyud pariha sa atong masabtan. Pero nakaanak pa sa dislag 12 kabuok, siguro gyud kong di gini mo palit og 2,000 slots. Di gini mo palit. Ambot kaabot baka 1,000 slots. Maglisod gani tingali sa 1 slot. Labi nagbadlis na mga sipon aris mga anak. Wa na kay kabuta nga kapalit og diaper. Kinsa pag mo palit og 1 slot? Matanawa, way anak, nakabenepisyo ta. Nakabenepisyo ang simbahan. Kaya nga naman, bisan pagwa sila tagaig anak, maghilak gud in taon kuno ning asawa. Katubang bag-o pa silang minyo ba, mga first 5 years, 10 years ilang marriage, nigabot in taon sa iyang monthly period, maghilak siya. Lord, wap agidi ay, ana. Pero karon nakadawat na kuno siya. Ana. Niingon ganito, magsabot sad mi pader, basig among punan ang among gipalit og slot. Ingon ko, uy, ayaw intawon kay dako na kay mo gipuno. Pero sa akong kasing-kasing, puni pa, puni. Pero bunga lang sa intaws delikadisa. Ayaw na lang, kay dako na kay ninyong gipalit. Pero pugsunon kay dali, kay kumadag pugos god mo, dawat naman sa pugson. Pero kana bang nag-uros-uros ang ilang gugma ba? Ana, kanindot ana, naamo anang gugma ha? Nagantos ba ni sila? Porting antosa 25 katuig paabot nga tagaang tugahag anak. Pero wa gyud magmahay sa Ginoo. Gasige na nog higugmas Ginoo. Mao ni ang klase sa gitawag natog bloodless martyrdom. Ang pagdawat bisag sakit sa kabubuton sa Ginoo ug pagsunod sa iyang gidiktar kanimo. Mupalit kag 2,000 slots. Wa di kay gastuhanan sa inyong negosyo, sa imong mga pamilya, sa imong mga kon. Wa di ay. Pero nganong ilaman ning gigahin para nis Ginoo kay gitagaan sa tingali sila og mas sobra pa kaysa ilang gikinahanglan. Wa sa di sila magdanghag, gatan-aw sad sila sa kaayuhan sa ilang pamilya, sa tanang tao nga ilang gimahal. Apil na ang simbahan. Ingon ani ang kasing-kasing sa mga santos sama ni San Lorenzo Ruiz. Wa magtanaw sa iyang kaugalingon. Wa ba ni sila kasakit? Dugay-dugay naming suod ani nila. Mga siguro mga 14 years namin masuod. Grabe kayo ang kasakit nga ilang giagian between them sa iyang bana o asawa o sa ilang negosyo o sa ilang pamilya in general. Daghan kay silang kasakit. Hastas pag-alagad nila simbahan, mag-agas ilang luha kay naa sa mga kauban sa simbahan nga ilang gialagaran nga mga yawanon sa kaigbatasan.
Abisan din ni aman dugod din higot. Lingian ay mong tupad. Awa. Muagas luha ni mo anay. Ug imo ginang unungan. Ay muagas kit imong luha. Hinawayon man na kayo. Kana magsalmo ka dire, nya masayop ka. Na may mingon, na tuga-tuga ba, tuga-tuga na. Makadungog ni ang salmista, agas din ning luha. Way siguro moingon ni, biyaan ko na, unya lang ko balik ug wa na ng paria diha. Hinawayon kay tanan. Ang pare sa dito sa. Wa sa dayo. Terno, okay ra man kay relasyon. Kanindot ana mo kanta, layo ra magyani akong tingog. Pero ang akong punto, kamao ba kang mohandle sa pag-antos? I-kondisyon ang imong hunahuna sama ni Kristo nga magpakamatay ko para sa tanan alang sa kaluwasan. O imo ning buhaton ang imong commitments in life, ma-married life man or dinhi man sa simbahan or sa imo bakahang pag-alagad sa imong mga silingan, mupadayon jud ka hangtod santo, di jud ka magmahay, di jud ka mo atras kay nga naman kondisyon ko nga ang finish line ani mao ang kamatayon. Katubitan sigihan ko dinig atake atong mga niaging mga katuigan ba tuig pang day. Sigihan kog atake sa ako ra sa mga gimahal nga mga parishioners. Sige jud kog ingon pakita na ko ninyo ang akong gugma ninyo. Maging sino man kayo, mamahalin ko kayo forever. Yan itubag na ba sa duog text? Sana all. Nitubang sa text dito, text. Gipost bang ko sa Facebook. Nganlan pa ko tambaloslos, nganlan pa ko hingwarta, nganlan pa ko bisag unsa na lang. Pero sa akong kasing-kasing niingon ra gyud ko, I will prove to you that I will never change my love for you. Wa mo to? Sige, testing Sige na mamarog na ta. Mga igsoon, isip hiniusang katawhan nianing bag-o ug tunhay nga